Upat ka mga mananagat ang naluwas sa human malunod ang ilang gisakyan nga bangka. Sa dugang detalye adunay live report si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, mabot sa 20 ka oras nga nag-utaw sa kadagatan kining mga mananagat sa wa pa sila ma-rescue karon lang hapon. Ang maong mga mananagat, Bob, miluwan ni sila sa usa ka motor bangka nukad gikan sa Danau City paingon unta sa lungsod sa San Francisco sa isla sa Camotes. Kagahapon sa hapon ni sila migikan apan giingong gumikan sa nasugatan nga kusog nga bawd na lunod kining ilang gisakyan nga bangka ug napugos na lang ni sila paghikot niini sa usa ka payaw sa dapit, Bob. Kagahapon pa milusad og search and rescue operations unta ang Philippine Coast Guard aron paglocate niining maong mga mananagat. Milanat ni hangtod kagabi og kaganihang kadlawon apan nasuspindi kini gumikan sab kay di maayo ang panahon og nagabi naman. Kaganihang buntag, Bob, nasayran nila nga usa sa upat ka mga mananagat si Alan Bensig. Milangoy gini siya og balig duha ka oras paingon sa baybayon sa Barangay Himinsulan sa lungsod sa San Francisco aron adto manawagan og tabang alang sa tulo pa niya ka mga kaubanan nga nahabilin nga nag-utaw-utaw sa kadagatan. Na rescue sa mga sakop sa Coast Guard ang mga mananagat nga giilang sila si Kim Estrera 21 anyos, Eugene Estrera 39 anyos, Roldan Alcantara 29 anyos og si Alan Bensig 49 anyos. Nasayran matod ni Commander Alvin Dagalea ang tigpamaba sa Coast Guard nga kining maong mga mananagat sagad ini taga Mandawi ni sila, Bob, apan si Bensig paingon ni siya sa lungsod sa San Francisco mikuyog matud pa kining tulo kaniya apan wa damha nga sa ilang biyahe nakasugat ni sila og dagko nga mga bawd. Nanas karon sila karon sa luwas nga kahimtang ana sa ilang paryente sa lungsod sa San Francisco. Kini ang gipahibaw sa Cebu Coast Guard ug walay ang kabalakan kay luwas na ang maong mananagat bisan kon miabot gyud og maabot 20 ka oras ang ilang pag-utaw-utaw sa kadagatan. Bob, Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.